sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga akong kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Sarah. Sari pa ako sugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Saving All My Love for You. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga Cebu City. Nga tumatatampo nagdasingan nga Sarah. Recorded by X Thunder Gaming. Kanang mga lamisa at dulang na sa likod ibutang. Pa, o sige ka bisihan ninyo. Anong daghan maglamisa og mga lingkuranan? Di ba mauli naman si mama ni mo gikan abroad? Gusto na ko i-surprise siya, anak. Nangimbitar ko sa mga soda mong higala. Una sa tanan, mother-in-law na ko siya. Di na ko siya inahan. Ug ikaduha, nagasto-gasto pagid ka og dako para lang niya pa? Nak, wa pa gyuday ni mo madawat nga. Wa pa pa. Ug di na ko madawat kay usaray akong inahan. Sarah. Kapuya ba nagpakikatubang sa mga tao dito eh? Mas may pagdrilang kus likod. Mingaw. Sarah. Ay, kabayo! Sorry. Nadi tao di ha? Oo. Ay, amigo ko ni Papa nimo. Kaedad sila ni Papa? Di pa lagi siya tikuwang tanawin. Nakay gustong isulti. Oh, ha? Gitutukan magkukunin mong mayo. Sorry. Nganong mo man kamo apil og tapok nila dito? I don't know. Usahay, ganahan nga ako rang usa. Ikaw, nganong niya mga din eh. Parehas ta. Gusto sad kong mag-inasara. Unya, duha naman ta din eh. Wa tay choice kundi magtabi. Ay, ako na si Raymond. Alegre mo na kay ka-esterya, Tito Raymond. Abi ni mo no, gawas nga dili pa kaguwang tan-awin. Makasabay sad ka sa akong mga istorya. Mas ganahan si kong nga mag-istorya. Kanabang mga batanon kay imbes ka magkatiguan ko, magkamata mo ko. Tinuod gid na. Abi ni mo, gusto kong mas mausban pa ni. Can I have your contact number, Sarah? Unsa? Giagda ka niya glaag? Oh, Unya, nisugot ka. of course. Huy, noon sagot ka. Nangita kag asukal di papa? Amaw. Nga naguto magkinala kog sugar daddy, no? Wa may problema sa kwarta. So unsa may rason nga nisugot kang makiglaag niya? I like you, Tito Raymond. I like you too, Sarah. Pero for sure, ang imong amahan ra mo ay dili makauyo na ni. Unyang imong asawa? Gisultihan na ta ka. Wa na mi. Nag-ipon na lang mi sa usa ka balay para sa mga bata. Pero mangutan ako nimo. Makahimo ka ba sa pagbuwag sa imong asawa para nako? Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Tubag ako.
Kung musugot ka nga may relasyon ta, biyaan ako ang kong asawa. Pwes, biyain na lang daan. Kay sugod karon, kita na. Sure ka? Unyang mo papa. Nabuang ka na, Sarah? Wala ba yung laing lalaki sa kalibutan nga si Raymond magyud ang imong nagustuhan? Pagdarong, ha? Undangan ang kabuang nimo. Og dili ko, unsa may buhaton nimo? Sarah! Ayaw kog butis sa kung gusto. Pasagdi ko. Sama sa kong gibuhat ninyong duha ni Tita Doris. Sarah! Oh, nga nang niunong man ka. Na ako'y gustong ihatag nimo. Unsa man? Diara, Quintas? yes, Sarah. For you. Raymond, di naman ko kinahanglan nga. Ganahan ko. Okay? Dali, akong itawag nimo, eh. Okay na. Angayan kay ka. Ug di ko gusto nga hubuo na lang imo. Yes, sir. Your hand moves like honey. Yes. Yes, bakasyon na. Wala na may klase. Pwede na akong makalaag-laag. Ako tawagan si Raymond. Di man siya makontak. Ano ka? Busy siguro. O niya na lang, tawagan ako usap. Tubag ka, Raymond. Tubag ka. Hello? Kinsa ni? Ang yakatong asawa. Anong naani ang phone ni Raymond? Pila ka adlaw na nga way paramdam na ko si Raymond. Di na siya ko mahimutang. Ayaw ko ina nga napulaan na siya na ako. Og nagbalik sa siyang asawa. Dili pwede. Tanaw na ko yung Facebook. Unsan ni? Anong na yung mga picture o mga post ba niya? Rest in peace, Raymond. My God, rest in peace. Unsay, anong... Pa! Pa! Wa na siya. Anong wa magkabusulti na ako, pa? Oh, nga naman. Seryoso ba gud itong imong giingon nga relasyon? Pa, seryoso si Raymond. Seryoso ko sa mong relasyon. O gani, biyaan magay niyang iyang asawa para na ako. Og nituo kasat. Anak, wa na si Raymond. Kalimti na siya. Bata ka pa kayo. Wa ka pa makasabot sa imong gibate. Mahal na ko siya, pa. Mahal na ko si Raymond, pa. Oh, Sarah. Stolen moments is all.
Kung unsa kaninot ang akong gibati sa dihang nag-uban pa mi ni Raymond, mausad ang kaguol nga akong gibati pagkahanaw o pagkawa na niya. Di lang ko makaadto sa iyang haya. Di ko makakita niya sa katapusang higayon. Di na lang kutob o daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ko mga higalan kaagi ni Sara nga taga Cebu City uban sa awit ngayang kapagayo. Awit ka naguluhan, saving all my love for you. Ang mong kaagi gibuhatan no do sa radyo ni Carol Marie Hikain o gubos sa direksyon ni Priscilla de Caras. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang rin yung tulumanon, handumanan sa kaawit kay Rolf, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.